Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Inig mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Ayaw lang Makabuhay nga daw sa tanan, pinaabdik yun permi aron dili maapsan sa mga sakit, di pa? Ready ka na ba diha kay ani ana ang atuang programa nga maghatag kaninyong dukang impormasyon bahin sa maayong panlawas. Syempre, dalit ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. At higing sa gihapon inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Oy mga friends, ayaw ba kalimti ang inyong EXL Makabuhay Capsule? Pagtumar na din ha aron kanunay baskog, abdik, himsog ug layo sa sakit. Ang mga hinungdan sa endometriosis, posible nga mga hinungdan niini mao ang mga embryonic cell nga naglinya sa tiyan ug pelvis nga mahimong mutubo ngadto sa endometrial tissue niini nga mga luna. Imbis nga biyaan ang lawas sama sa naandan ang dugo sa pagregla, mahimusab nga mosulod sa pelvis o fallopian tubes. Na-trigger sa level sa estrogen sa nagtubo nga fetus endometriosis nga diin mahimong magamit. Ang mga pamaagi sa pag-opera sama sa hysterectomy o cesarean section. Ang sakit sa immune system makapugong usab sa lawas sa pag-ila o pagguba sa endometrial tissue nga nagtubo sa gawas sa sabakan. Ang pipila sa mga sintomas sa maong sakit mao nga dysmenorrhea o masakit nga regla, kasakit sa panahon sa pagkihilawas, kasakit samtang nangihi o nagduka, sobra nga pagdugo sa panahon o tali sa regla, infertility o kawalay katakos sa pagmabdos o pagbuntis. Kasagaran ang ubang mga sintomas nga nalangkit niini naglakip sa constipation o diarrhea, bloating o kasukaon ug ang kakapoy. Ang pipila ka mga hinungdan mao ang mahimong makadugang sa risgo sab sa pagpalambo sa maong sakit. Sama sa dili pagpili sa pagpanganak, sayo nga pagsugod sa siklo sa pagregla, ulahi nga pagsugod sa menopause, ubo nga mga siklo sa pagregla nga wala pay 27 ka adlaw, diin mabugat nga pagdugo sa pagregla nga mulungtad labaw pa sa 7 ka adlaw. Taas nga level sa estrogen sa lawas ug ang ubos nga index sa masa sa lawas. Adunay usa o daghang mga miyembro sa pamilya nga adunay bisan unsang medikal nga kondisyon nga makapugong sa normal nga pag-agi sa dugo sa pagregla sa panahon sa siklo sa pagregla niini. Mga abnormalidad sa reproductive system. O kung grabe o dili matambalan, kini mahimong musangput pa sa musunod nga mga komplikasyon. Duha sa labing seryoso nga komplikasyon nga nalangkit mao ang pagkabaog ug ang cancer. Mga katunga sa mga babae nga nagsabak mahimong makasinati og pagkadaot sa fertility o mga kalisdanan sa pagbuntis. Cancer sa mga babae nga nagatubang niini labi na ang ovarian cancer, nakita nga mas taas ang insidente sa adenocarcinoma tungod niini. Bisan pa kinahanglan nga mamatikdan usab nga ang risgo sa pagpalambo sa cancer sa ovarian kasagaran ubos. Ang pagdiagnose sa endometriosis kasagaran base kini sa mga sintomas. Ang mga pagsulay nga mahimong irekomendar sa doktor aron nga masusi ang mga sintomas ug makit-an ang pisikal nga mga timailhan, naglakip kini sa pelvic exam aron pagitaon ang abnormalidad sama sa cyst o scar sa likod sa uterus. Usa ka ultrasound aron mahibal-an ang mga cyst nga mahitabo, MRI aron makit-an ang eksaktong lokasyon ug gidak-on sa endometrial implants. Laparoscopy aron nga makatabang sa pagpanghita. Apan giun sa pagtambal ang endometriosis. Ang pagtambal sa endometriosis mahimong maglakip kini sa mga hot bath o heating pads, mga pads sa pagpainit ug ang init nga kaliguanan. Malumo ngadto sa kasarangang makatabang usab kini sa paghupay sa kasakit. Ang alternatibong tambal alang sa endometriosis naglakip usab sa acupuncture nga makatabang sa paghupay sa mga sintomas sa kasakit. Ang pagpalihok mahimong konserbatibo ang pag-opera. Di na ang endometrial implants lang ang gikuha samtang gireserbar ang uterus ug ovaries. Kini nga pamaagi gitawag nga laparoscopic surgery.
Ang pagtambal sa pagka-mabungahon mahimong maglakip kini sa pagpukaw sa imong mga obaryo ug pag-produce og daghang mga itlog sa vitro ug din ang doktor mosugyot og mga opsyon sa pagtambal ni ining bahina. Ug dugang pang mga health tips ang atong pagkasayron sa pagbalik sa atuang programa. Kalami na lang ba sa kinabuhi ni Linda? Uy, nagsige na lang man ni siya glaag. Labihan na ka-successful sa kinabuhi. Unsaon na laman ko aniwa pa man ko'y nakabuot? Dili pa ulahi ang tanan para kanimo. Ayaw ikumparay mong kinabuhi sa uban. Labi na og sa social media lang ka nagabase. Importante, muliyo ka sa kinabuhi. Sa gagmay nga lakang nimo kada adlaw, dako na naog agi sa pipila ka bulan. Buhata ang mga butang nga makatabang para kanimo. Ayaw kalimta ang proper diet, exercise, EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule ug EXL Coffee Mix 17-in-1. Mao kaniya mga partner nimo aron makabot ang optimum health para ready ka sa mga bagtik na pagsubok nga moabot sa imong kinabuhi. May buhay sa makabuhay! Mga kamakabuhay, padayon ka mong nagpaminaw din sa atong programa hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation, ang tigama sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, EXL Coffee Mix, 17-in-1 The Wellness Blend, ug EXL All-in-One Skincare Oil. At tiging sa gihapon ang inyong makauban dinhi sa atoang health tips for the day. Ang endometriosis, usa ka kondisyon diin ang mga selula sa endometrium o ang lining sa matres mugawas diha sa matres ug mahimo kining hinungdan sa pagpanghubag, pagpanakit o guban pang mga sintomas niini. Sagad masinati sa mga kababayenhan diha sa ilahang mga reproductive years. O karon nga mabatukan ang pagpanghubag o kasakit nga gipahinabo sa cancer, gikinahanglan usab ang pagkaon sa usa ka sustansya, balanse, panguna nga pagkaon nga nakabase kini sa tanom nga puno sa mga bitamina ug mineral. Dugangi ang konsumo sa omega-3 fats o omega-3 fatty acids nga mga himsog nga din anti-inflammatory nga mga tambok nini makit-an sa oily nga isda ug uban pang gigikanan sa hayop ug tanom. Aon og daghang prutas, utanon ug tibuok nga mga lugas. Ang mga prutas, utanon ug tibuok nga mga lugas puno sa mga bitamina, mineral ug fiber, makatabang sa pagkuha sa gikinahanglang sustansya ug maminusan pa ang pag-inom sa walay sulod nga mga kalorya. Limitahi ang caffeine ug alcohol tungod kay makapataas kini sa level sa estrogen. Likay usab ang mga giproseso nga mga pagkaon din kasagaran niini taas dili sa maayo nga mga tambok or fats ug asukar ubos sa importante nga sustansya ug fiber nga makapalambo hinuon sa kasakit ug pagpanghubag sa endometriosis. Sulay usab ang gluten-free o low-food MAP diet din kini makatabang sa pagpakunhod sa kasakit labi na ang pelvic pain. Gawas pa sa mga pagkaon sa usa ka himsog nga pagkaon, ang pipila ka mga suplemento sa nutrisyon mahimo usab nga mapuslanon. Ang vitamin E o vitamin C nagpakita nga makatabang sa pagkunhod sa risgo nga sakit sa pelvic o makapagamay sa pagpanghubag. Ang laing nga pagtuon naglakip usab sa supplemental intake sa zinc ug vitamina A, C ug E nga makapakunhod sa peripheral ug sedative stress marker ug dugang nga mga antioxidant marker. Curcumin usab makatabang sa pagdumala ug magpugong sa mga selula sa endometrium pinaagi sa pagkunhod sa produksyon sa estradiol. Ug usa ka dako nga prospective nga pagtuon sa mga babaynhan nga dunay mas taas nga level sa vitamina D ug ang pagkonsumo og daghang mga produkto sa dairy sa ilang mga dieta. Luya mamahimo usab nga makapahupay sa pagpanakit sa regla. Kini nagpasabot usab naghulagway nga ang luya mamahimong adunay susama gihapon nga epekto nga maghatod niini ngadto sa sakit nga nalambigit sa endometriosis. Og alang sa mga mahimsog nga panlawas, mag-EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement ka na. Kini usa ka preventive, immune booster, multi-herb ug prebiotic food supplement nga maghatag og dugang nutrisyon, mga mahinungdanong bitamina, minerales ug fibers sa atoang lawas. Makatabang kini aron nga malikayan ang pipila ka mga kritikal o kumon nga sakit nga maangkon. Ug kana ang naglangkob sa atong programa ning adlaw hatod kaninyo sa EXL Life and Herbs Nutraceutical Corporation. Kung doon na kamoy mga pangutana bahin sa mga produkto sa EXL, mahimong tawagan ang hotline 0917-728-1499
Kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat hangtod sa sunod higayon ug makabuhay nga adlaw ampingi ang inyuhang kahimtang sa panlawas. Excel in health, excel in life sa EXL lamang ka. Halina't magmakabuhay. Radyo natin. Tumigil, muling tumingin,